Salamat nakakandos na ako. Damo gid pero worth it man na kay para mabulong ko man ang akong kagapo. Darling, Darling, damo magkani mo. atagi ako sang litson mo dabi. Oh, Rio. Ikaw, Kala. ang silupin karon. Oh, I-preparar mo na, ha? way problema Oo. na, darling. Nakalisensya na ako to kay Kwan, ha? Ako na bahala. Sinablos ko. Isa man na, Eh, nakasilupin na na. tatlo man ni. Mayo ni kay para buwas ining isa ka support para sa pamahaw, paniud to, Uy, panihapon ng isa. grab. Dalan mo ako sang dessert karong ga. Way problema. Pero, darling, dala mo pa kang basket. Ay, Sa mo, basket ba? dali ko karon ni sulod ang mga kwan ni. Mga soft drinks to karon putsan mo ako sang 3 ka litro, ha? Kaya Oo. pa ba ni mo na? Kaya na. Damo naman kaya ng Basi susunod kung- sa imong bag. Karon tidto may mga lamas nga sobra-sobra. Putos ka man karong kalamas. Ha? Kasi gusto ni mo dalawang plato o kutsara. Sige lang bala. Wala siyang problema ni kay okasyon niya sang hinablos. Sige. Wala problema. Oo. Ako na bahala. Oo. Akong bahala. darling. Ari na kay panguston ko naning nilaga. Grabe. Tig-ama ni ka? Oh. Ano man ning ilang ano man ning ilang nilaga? Pero tig-agit. Kanang salad daw. Sige ko lang ko. Kanang fruit salad. Be. Bebe. Tilawan ko ning dessert, be. Bebe, tilawin daw. Malasay. Basi kulang sa kuan. Abi ang spaghetti, be. Spaghetti. Kag malapsi ang ilang spaghetti. Do kagina ko pa nga ukay ning ilang spaghetti na wala gid siyang hotdog. Kana isa. Ang ilang kanon, Oh, be. kanon. Be, Tilawi. baulagdos. Mga mo niya plastada, imbis nga makaon kita sang manamit. Daw hindi na ya kakaon sang manamit, ha? Ang ilang kuan, ang soft drinks. Tilawi. Soft drinks, be. Tilawi. Baw hindi man ni malamig, darling. Wala dito sang malamig-lamig yan, eh. Amo mo lang lagi panghatag. Do sa tanan niya nga okasyon nga nakatuan ko daw amo pa lang niya nga na hindi ako satisfied. Abe, sulod ng karne, di kay pag-abot karon sa balay, lagaon ta. Sige. Oo. Abi ko walay lami. Ay, sige lang bala. Lagaon ta ni karon sa balay. Ang spaghetti. Ang spaghetti. Abi ko kulang sa hotdog. Ay, sige lang manamit mangyapon. Ang salad. Ibili na lang na kay kulang ba? Wala may lami ang lasa. Dalon ba? May dala ko din nga laptop. Ano ang laptop? Lapad nga Tupperware. Tangi. Mayari man ako sang sipi. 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 Silupi. Butangi. Kag